two-story building sa Matanao National High School na hugmak. Atong dawaton ng report ni Radyoman Bien Abanos. TXTC Radyoman Report. Yes, sa Radyoman Abi, dili na mahitsura ang two-story building sa Matanao National High School, Matanao, Davao del Sur, human nga gipaluka pa sa kusog na linog, Hunyo 8, 2026. Sa pagginabi sa Dexter Chairman Davao kang Elena Maria Jane Gamboa, principal sa Matanao National High School, nga 2019 pa, wala na gigamit ang mga building tungod sa kakusog na linog. Ikaro sa opisyal nga walay mga gisakupan sa tunghaan gikan sa mga estudyante ug magtutudlo ang napektuhan sa insidente. Samtang ibutyag sa opisyal nga maayo na lang nga wala pa magsugod ang klase sa dihang nigo ang kusog na linog sa lugar. Busa luwas ra ang ana sa 2,000 ka mga estudyante. Kauban si Radyoman Ryan Aligado sa Nukad gikan diri sa Matanao, Davao del Sur. Kasama mo sa Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos sa Tak Armen.